Welcome sa Palami A Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, balik na sa tag-upload karon ug maayo ko pasensya sa inyo mga listeners nga karon ra jud ta naka-upload ug balik. Wala jud ko naka-edit mga listeners kay milabad jud kong ulo, way ko kadali. Dili jud makaya sa mata. Mao nga nakapaway jud ta. Ug pasensya jud kay sa inyo mga listeners kay dili jud nako makaya nga mag-edit kay sakit jud sa ulo ug mata. Wala na ako gipugos mga listeners sa pag-edit kay lawas ra ba akong kunan mga listeners no. Sao na lang magmasakita. Ngay ko pasensya sa inyo mga listeners kay karon pa jud ta naka-upload og balik. Mag-intro vlog punta kung basahon mga comments katong part 150. Ang first comment na to si Tofir Valdez, salamat idol no skip ni. Duha ka heart, salamat kayo Tofir Valdez. Si Lorito Gakampang, okay ra nga drama. Daghang salamat Lorito sa imong pag-comment. Si Ma'am Del Sam 99, maayong gabi sir idol. Pasensya na gayud permi ko maulahi ani lang gihapon ko padayon suporta paminaw sa imong makalingaw nga drama. God bless you and family. Salamat jud sa imo Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay nga pagsuporta sa akong channel ug pasensya jud kay Ma'am ron na naka-upload balik kay nagsakit akong ulo atong miaging mga adlaw. O salamat jud kay si Moa nga naa jud ka pirmi ka paminaw sa atong mga drama. Si Oscar Abaydog, salamat ta sa idol kay palami na sagtaan ni idol. Daghang salamat Oscar Abaydog sa kadunay nga naa jud ka gasunod sa atong mga drama. Salamat kayo. Si Ani Villa kagilok drama idol. Salamat Ani Villa sa imong pag-comment pirmi. Salamat kayo. Mirna Urban, sir, gabasa na jud ang akuha. Thanks sa pag-upload. Gabasa na daw kang Mirna Urban. Salamat kay Mirna sa imong pag-comment pirmi nga mao pod akong basihan sa pag-intro vlog. Si Luel Balandra, salamat sa pag-shoutout idol. Salamat sa imo Luel Balandra. O gamping-gamping kanunay sa imong trabaho. Luel Balandra. Si Edwin Pancho, shoutout idol. Salamat kayo Edwin sa imong pag-comment. Isa po akong nabasa karon sa akong pag-intro vlog. Salamat kayo. Si Joselito Salva, boss idol, na-busy gayud ko idol. Hihi, karon pa ko kapaminaw. Salamat idol. Suporta ra gyud ko pirmi nimo idol bisag mabisi. Salamat kayo Joselito Salva. Nasad ka pirmi gapaminaw o gasuporta sa atong mga gina-upload mga drama. Si Catherine Sulit, thank you sir idol. More drama to upload. Nice pala may drama. Duha ka heart dayon. Daghang salamat Catherine Sulit. Si Gina Carmen, full support me idol. Thank you. Daghang salamat Gina Carmen. Si James Panyola, Merry Christmas to idol. God bless. Advance Merry Christmas po sa imo James Panyola. Ug sa inyo mga listeners, advance Merry Christmas. Salamat jud tas kanunay sa Ginoo nga nakaabot pa ta aning hatagan tag maayong panglawas. Salamat jud kayo sa inyong mga listeners. Advance Merry Christmas sa inyo tanan. Si Lina Buna, lingaw jud idol og amping kanunay idol. Daghang salamat Lina Buna. Si Ginny BT, more drama idol. Daghang salamat Ginny BT. Si Cindy Abdas, nice kayo sumidol drama. Enjoy kayo may idol, paminaw. Daghang salamat Cindy Abdas. Kini Cindy Abdas pero medyo nag-comment gapon sa atong mga gina-upload. Si Edgar Palma, salamat idol sa makadaghan. Daghang salamat Edgar Palma. Si Susit Palmeros, ayos jud ka ayos sir idol, more pala may pa. Daghang salamat Susit Palmeros sa imong pirming pag-comment. Salamat kay sa imo adya. Si Nina Castro, thank you very much sir idol. God bless you. Salamat Nina Castro sa imong kanunay nga pag-comment nga isa po datong basihan sa atong pag-intro vlog. O mao na to mga listeners tanang ga-comment sa ato sa atong part 150 o atong basahon sa o akong gibasa sa atong part 151. O ato nasugdan ato ang Palamay Drama Compilation part 151. Ako si Ramil ginaingon, dili ang Ginoo may musilot kanimo kun dili ang imurang mga sa. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo may kalimtan. Doon ako. Ampig sa dan, Ramil, ha? Yes, mother. Likay ada mga barkada ni mo nga way hinungdan. Oo, lagi ma.
School nang imong anak, Mader, ha? Oh, Barmel! May kanya ka na. Unsa man yung nakaayo nga ni anak ko, ha? Kating Ano man? classes na karon. Kating classes na ha. Kating classes? Oh! Uy. Ako may bawas tanan ba? Ako'y gasto. Okay, asa nam sa data, ha? By Romy? Ah! Kana! Barmel! Kamao na gid ka. Ayaw na. Kana gyud. Hello, ito saba. Uy, Sidang patukar. ang imong anak, mother ay. Malagag paglimpyo sa bahay ba yun? Oh, manataw, mother. Galing, mother. Oo. Tama ni si Ramil, ha? Kung may na ba na siya? Atay pa o sibot yung mong ipasagot. Ganino, panabot si Ramil. Kundi sport. Oh, mother. Talagang, kamit nga pang adik-adik mo anak ay. Unsa? Taka lang sulti ng bayuta na. Ayaw lang kasuko, tubaga lang ko. Nag-adik-adik na ka? Wa! Bayot! Ah, ngano dong? Unsay nga no dong, ha? Ay! Nganong gijumbag ko ni mo ay? Jumbag ni pay. Gijumbag ti ka kay sipsik kang bayuta ka sa kong mama. Anong gintrigahan man ko nimo, ha, sa kong mama nga nagadik-adik ko, ha? Wamang ko mangintriga dong! What? Nakita mong gugug daga mga foil sa imong kwarto! Ihas ka? Ha? Puyol gani para putos na fried chicken nga lutuon ni mama. Aray! Asa ka fried chicken? Ay! Unsa? Hi Trixie. Toyo ko nimo bi. Asa man ka? Maimo ba, Ramil? Ay ko na pagsigi og sunod-sunod na ako, be. Nasuko ka na ako, Trix. Oo! Nanguyab ka na ako. Unya, sige kag pabadlong si mong mama. Unsay? Sugton ta ka. Basta, muundang na kag adik-adik. Ma, ila-ila mo si Trixie, ma. Ako ni siyang uyab. Dayon sa abo, Inday. Thank Love you. na ko si Trixie, Mater, ha? O pasalamat kaniya nga tungod niya, naundang ko sa kong pagkaadik-adik. Oh, bay kay di patuo ka niya, anak. Nako, bagi palapos lang ni Muspikas dunggad ang akong paghangyo nimo. Kung wa pa siya muundang dang, di man mi magkauyab. Kay di man yun ako siya sugton. Wow! Babae rin gini kapausap ni mo ba? O bay, Romy, laylos ako sa atong mga barkada, ha? Sige, okay na mi. Pero karon kuyog ta bay. Ha? Kuyog ta. Last ni natong banding uy. Samtang wa pa ka magminyo ni Trixie. Oh, Ramil? Hubog ka? Sabog ko, Mater. Isubot kang Trixie ha, nga wa ka buundang sa imong biso. Ayaw, Mater. Sa buhay iko ayaw ko gaksa na unsa ka ba? Mama, last na lang ni ma. Last na. Ha? Last. Last, Last na ni, pang goodbye rin niya sa mga barkada ko. Sa ayaw sulti si Trixie, Mater, ha? Kay pakasla na biyan ako siya. Please, Mater, ha? Oh, Trex! Aha! Sa kasal niyo yung Ramil, Trex? Next year na kaloy. O, imbitado ka na mo, ha? Oh, sige! Sugbutin ko na! Oy! Ha? Ore ni, ha? Bye, Kaya nga nagsigi na lagreg. Hilom dia. Oh. Mo rin sige na lagreg ng imong cellphone, ha? Kaya nagigatubang kaning lalaki, ha? O, sa maday na ang anak, Ram. Nag-istorya raman ni. Ako siyang giimbitar po sa atong kasal. Way kasal na may tabo. Oh. Wa, Trixie! Ma, gutom na ko. kaon diha kay naida kang pagkaon ibabaw sa lamisa. Ma, atua sa ila si Trixie, bi. Paniya din, eh. Nagdungan mi kaon. Uy, nahiubos to nimo. Ikay am-am niya. Congrats, Bay Ramel. Uy, may Ruby! Teka. Siyempre, no? Mag-celebrate mo kasal, do. Kasal man mo. Oh. Uy. Nako'y gida. Ha? Pangitagi gayon nga magkasibot ka.
aron ma-enjoy kas unang gabi sa imong kaminyoon. Trex, tawag na ta na. Ha, tawag na ta, dali. Nakita naman ni Romy. Nanood sa kwarto. Nagunsa mo dito? May gikuha ra siya. Nanguha mong charger. Charger? Sure ka? Oo, lagi. Sure, lagi ko. Ano ba? Kaya ako na ning i-charge nga ako kasi mo. Bastos. Uy, asawa na tika. Dali na. Dali. Aray! Ramil, buhay ko. Gisakitan ko sa imong paggunit. Kaning adto na ko nang manako panglimpyo og na mauli na pod ang inyong mga bisita. Bayot. Bayot, nag-away sila si Trixie o si Ramil. Nakita ko magud silang nanakastaas unya iyang gipugos pagpasas Trixie. Ay sus, mater. Nagbagong siguro ang kang Ramel. Ramil, kanain mo maglimat. Hinayakot ako. Ay, bad trip ka na. Ramil, gisaktan ko. Ay, nagreklamo tungkol ka. Ramil, pinaya lang. Ikaw. Ay, halos sa bahay. Bad trip pa ni mo. Ay, nagiging reklamo. Pagduwa. Pasagbi ko siya buhato na pa ni mo. Natog naman yung Trixie de. Kasi kambuang ay. Lami mo kaya akong asawa. Kapo na kaya ang lughan, be. Anong tutulughan sa ko asawa, eh. Uy. Niaguan. Ipadayon ako. Luka, boobs. Ramil, katok na. Tapak mo. Matagbaw. Ay, palabi o igapo ko matog na ta. Pasagdi ko. Lami kay kawa ako matagbaw ni mo. Itong maniya ka, uy. Usab ba ta? Ramil, ang sagot ka. Palig ko matagbaw. Tapos na kaya, ha? Tapos na lagi. Wala ka hinahinayon na na. Bad trip pa ni mo. Lami ako. Talikod. Ramil! Dog style. Trix! Basta ang ginabayas mo nyo, ha? Basta Nag-unsa mga dinis amo. nakita di ka ang lingkod din sa kawas. Di ako sa nanay, bisita ako sa kong mga parente. Biya na. Unsa? Biya na karon dayon kaloy. Kay basig makit antay Ramil. Unsa? Grabe ka seloso si Ramil. Ambot, naunsa na na siya. Di gali ko makalakaw kung dili siya makauban. Propido. Gaga! Wa na. Ano naman kanya sa gawas? Sige na, gano'n Sige tawag na. ni mo. Biya na dayon din eh, please. Hoy! Oh! Anong gipalakaw mo din doon mong laki, ha? Ramil. Ikaw ba? Dali. Ramil! Ay! Dali! Aray! Kaya lang akong buhok! Aray! Ikaw, diga! Ay! Ramil na! Huwag ka matagbaw na ako, ha? Ha? Itapin mo yung laing lami, ha? Ay, Mas Trixie. Nilaya si Trixie Ramil. Wa na makaagwanta sa imong pagkulatan niya. Bunok kayo siya nga naghilak nga nagda sa iyang mga bisti. Dili, ma. Di makabuhatan na, Trixie. Wa na siya Ramil. Mianhiyang iyang mga ginikanan kauban ng iyang mga igsuon nga mga lalaki. Tuko kayo sila. Kung dinhi ka pa, hayan madapatan ka gid nila. Dili. Dili ko makalawan din, ma. Dili, ma. Nanugipiyaan mo ko, dili, ma. Ma, tabangin ko, ma. Tabangin ko. Tabangin ko nga mubalik sa Trixie na ko, ma. Tabangin ko, ma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sita, ginaingon, hala og inyo kong libakon og sawayon ban ang akong gipili og gipakaslan. Ang importante, malipayon ko sa akong gibuhat. O kini ang nahitabo sa akong kinabuhi na kumahimong mahikalimtan. Salbahe siya. Iyan akong gipangwartahan. Unsa na? Hilak-hilak na ka. Daan talagang giingnan. Diba nga why gusto ni mo tong tawhana. Pero ako mo'y imong gikontrahan. Kay wa ko muhatag og maayong buot atong Edward. Aron, unsa naman ni Ron? Ha, ma? Dako kay ang kwartang yang gikuhog na yung milayas. Gabaan, baon na siya na ako, Sita. Na, asa mo ila ugaba ng mga tao nga sama niya.
Busa ikaw, kung ako pa ikaw no, kanang sama ni mo nga idaran ang uyaba. Pamili og batanon kay igo na kang pangwartahon. Ay, ganahan magugugbatan una kay gahi. Ay sus ni mo ma. Doon na may daghan nga idaran nga gahi pa. Ayaw i-underestimate ang mga idaran nga lalaki in town ma. Sta. Unsa? Si Day Elma gibuwagan sa iyang uyab? O lagi, gawsita. Igura siya nga gipahimos lang sa iyang uyab, uy. Hala kaluoy sang Day Elma. Mao uy. yun. Mao nga nakahukom na ko gaw imo. Di na lang ko manguyab og sama na kong batanon oy. Ha? Mas may pag-idaran nga lalaki ang akong uyabon. Uy, ayaw sad ana gaw. Kung manguyab ka og idaran, katawaan gyud ka gaw. Oh, di kay ako rin magkatawa nimo gaw. Ang tanan yung tao gaw, magkatawa nimo. Ni, nganugutong katawaan man ko. Hala no. Alangan, kagwapa nimo, sexy. Oh, tanaw, puro ba lang nimo. Di pa tayo gagaw, birahan ta na ka. Sapa di ay. Joke lang ay. Bitaw gaw. Gwapa kay kagaw. Unya idaran nga lalaki lang ang mupahimos nimo. Ayaw ano ay. Basta dili ko parehas na kong batanon oy. Og sinoy Felix. Hala. Sa tanaw na ko no, nakagusto na siya nako. Kung manguyab na ko si Noy Felix, siya akong sugtun. Si Noy Felix yun? Yes! Uy, ayaw anak ko Ayaw anak niya. Ko na lang iya uy. Magmahay gyud ka kung imo na siyang uyabon. Magmahay gyud ka. Abi na kong tinuod siyang higugman ako, day. Pero, igura rin ko niya gipahimos lan. Kilaing babayan niyang gitaban. Labi pastila no, abi ko bag kamo nagay magdayon atong tawhana ay. Sakit kini ang gibuhat na ko. Pero maning kamot ko nga malimtan siya. Mangita kong laing laki. Ay, ako pa ikaw day no. Laki nga idaran ang imong uyabon. Kay muunong patingin nato kanang idaran nga lalaki. Oh, disod ko anong idaran na, uy. Tudlo naman lay gahi, ano. No, di sa tingali tanan, uy. Doon na sa tingali idaran nga makahibabaw sa kama, uy, parehas si Jay ba? Agaayo ng bakbaan na. Amo ba? Amo ba rin iya, ha? Silingan ba mi? No. Ito'y nostayad. Siya! Kita yan, Kita ko. Pero di lang lagi kong idaran. Gwapa na ako ang niya mo punit akong idaran. O bitaw, gwapa gid ka. Pero sa imong kagwapa, no? Unsay nahitabo? Gibiyaan ka kay nakitaban og laing babay ang imong uyab nga batanon. Nakatumong lang gid ko atong tawhana nga salbahis. Gabaan unta siya siyang gibuhat nako. Gabaan ra siya. Igo gyud ning nakumpra nako sa merkado. Isold ko lang ni Sref ang usa ka kilong karning baboy. Kining karne sa manok lang. Mao lang ni akong kamunggaya. Kisa maning nanawag nako. Uy, si Felix man di ay ni. Ay, salamat. Tunong kadaling. Ang sa may tuyo ni mo, Lex. Daling. Ilan imong anak, be? Sita ba? Nga mamisita ko niya ka mas gabi, eh. Unsa? Mamisita ka sa akong anak? Ay, dako kay ko gusto sa imong anak, oy, daling. Sa ako yung anak, Lex? Uy, ay nalaw patuga-tuga, Lex. Uy, ako gani nga idara na sama ni mo. Di man gani ko musugot ni mo kung ikaw pa'y manguyab na ako. Unya ato ka na hinon sa akong anak. Pagpuyo, Lex, oy. Mura ka ba yagi ango-ango? Daling! Kung giango-ango ka na, ayaw tripinging akong anak. Hindi ka na. Ay, giango-ango na kuno ko. Baya ganyan. Gusto lang ko si mong anak, daling. Basta kay manguyab ko niya sita. Manguyab ko niya. Kalau isa taong ni Felix, buutan ba yan na siya, ma? Buutan lagi, pero giango-ango na. Batanon kang giibgan, niyabag siya. Ikaw gyud panguyaban. Sultihan talang ka madaling, no? Kung manguyab kid si ni Felix nako, sugto na ko siya. Hoy, sita. Ayaw gyud taon panguyab og idaran, naron dili ka mahimong sumsuman og libak sa atong mga silingan. Di man gani ko musugot ana niya, ikaw na hinoon. Daghan ng mga batanon nga lalaki ang mipahilak og mga babae din hima.
ug usa ka na anak, di ba? Da. Sumakod unsa gibuhat sa batan-on mong uyab. Gilayasan ka. Gidapan daghan nimong kwarta. Da. Say na Doon na dagang batanong lalaki nga akong mauyab sa maabot, oy. Ma, Og ikaw, ayaw yung sugtan as Felix sa akong manguyab na nimo. Ayaw ba ya, George? Uy, unsa? Saba ka, uy. Mo ka nang dong si mo. Suhulan ka kagkwarta dong basa. Imong ingnon si Sita nga mamisita ko niya. Ha? Bida, noy. Wow. Ay na lang pagtuga-tuga ng sita, oy. Hindi, uy. Di na mo sugot ni mo, kay idaranak ka. Tumanya lang din ako sugo ni mo dong, God. Ha, si mo? Oo, sige. Mao mo kay gusto ni mo. Aw, ato na ko sita karon ha. Karon dayon. Unsa? Ikaw mo sugot ka nga mamisita ni mo si Noy Felix? oh laki. Og ani na lang ha. Ayaw lang siya papamisitahan ako sa bay. Ina siya nga adto mi magkita sa bay ni Agaw Imok. Time para gud sita. Unsa man, sugton gyud ay nimo si Tiyo kung magkita og mudiga siya nimo ha? Oh, butan man imong uyuan. Busa sugton ako siya. Unsa? Pag sure sita we. Laki. Mas may pag kita'y magauyab kay Na. parison ba ta? Ay napadang tabi dia si mo oy kapoy ni mo. Uy. Adto as tiyo ni mo kaw. Ingna nga adto ko magpaabot sa ilang Gaw Imok. Salamat. Kaya mo kong gisugot, gasika. Manghilaot lang ko ha ni Felix nga. Dili ka pareha sa mga batan-on nga lalaki nga igo lang mo pahilak sa ilang mga uyab mo biya. Ay, dahil idaran ako. Wa na'y panahon nga maghimo pa ko ni Ana ang taong inday. Ikaduha, dili na ko batasan nga magbinuang o babae taon. Uy, katong namatay kong asawa, day. Siya rin akong nakilawan, day. Siya rin yung usa. Salamat, Ikaw pa Noy. niyang ikaduha, day. Salamat. Amoy gusto na ko sa usa ka lalaki, matinud-anon sa iyang pagmahal. Okay. O gusto ko, pakasal dayon tang duha. Yes, uy, day. Magpakasal ka sa labing galing panahon. Noy, Kaslo nun na kita, day. Hangyo lang ko niyo mo, day, ha? Nga ang kunon kong daan ng imong lawas, inday. Sige na, day. Ha? bueno, gigatakda na magid ang atong kasal. Sige, ihatag na ko ang gusto mong mahitabo. Salamat. Gali. Ha? Kaya sa kanin ka sa taas, day, sa among bahay, gali. Niya ramang gudta din dis may hagdanan, nagsigig barug. Nagay. Sige, tananoy. Gali na, day. Dal ako sa imong kwarto. Yes, day. Gali na, day. Gali, gayon. Lamihan na. Uy, Thank you. kissing bitch. Yeah. May mo. May ni mo muungan, Inoy. Nakukuhan ka na kayo. Buon ko niya akong Dako. Taas. Katuskig. Bisa kira na. Ala, pagunit ako na ko. Nakagig yun. Ako Ina ko, ha? Kini ba? Uy. Alami. Gizi. Angkit ko sa akong tab na idaran ato ni kay na. Duya ko kay higit ka beses nga nakuni ang akong pagkababaay. Kan ang mitamihid ug bilipak na akong daran ang akong nauyab ug akong gipamana pero bahal sila. Importante malikon ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Melly, ginaingon, wa na ko ilugang lalaki nga igimahal, kay di man sad mo uyab. Kung kami man ang nagkauyab, dawatan na lang nga di ka mo ang angay sa usap-usa. Mao kining naitabos kong kinabuhi nga ko mahimo. May kalimtan. Unsa? Ina na nang gibuhat ni mo ni Nuring? Kung awa na siya mangita og paagi nga magkauyab sila ni Jason? O day, sige mo ko siya dot-dot ni Jason, Quid. Kay bawagod siya nga dako ko gusto ni Jason. Mauto ako siyang giingnan nga kung mupadayon siya pangita og paagi nga magkauyab sila ni Jason, bungulan ako siya. Di kay bungulan lang, kontrahan gid ako siya. Alo, day, uy, dili pa yan na maayong mag-iningon anak ka. May mag-uyab mo, uy, anang lalaki nga di man.
Wa man kay katungod-gud nga musupak ug mukontra sa babae nga mangitag paagi nga magkauyab sila ni Jason. Mahal ko lang gid kay si Jason. Mo nga dili ko gusto nga lain lang babae nga maibog niya. Kalain ko na ng miga mo. Pagbuote siya doon ay babae ng ibog ni Bay Jason. Bida sa nastorya ha. Ambot lang na ami ka ha. Uy, ikaw dong. Migo man gid mo anang Jason. Ingnan na lang siya, uy. Nga panguyaban si Daisy. Aron dili makakitag away ng amiga nako. Ay, sasanya, istorya na eh. Kisulti ko na yung makita eh. Kaya ito sigutan, kinil sa atong duha. Mga sigutan na to, paita sa miskut ang uban na yun, ilamay ng uban na yun. Saman? Tara na. Asa man ta? Tara na ba yun siya? Check-in to? Tukar kong ganaw, tanawa. Kapa. Tarawa. Asahain mo pwede. Eh? Nilakaw? Ikaw. Sinlakaw. Tanawa kong tubangan sa kasunis. Mapliw-pliw ko na. Marag bati ng lakaw, no? Ito mo Liw-liw ka. Ay, katukbo no ng gamay ni mong ukok dong. Hala, no? Ukok bitaw, bro. Lagi ning ukok ka kay pertidigana ni bakterya. Senta niyo. Ipusa ka na ay. Paita sa nimo, ha? Ay, mo ba? Gumili? Okay, plano nga magpakasal sa imong uyab? Ha? Gaw eh. Mura ba dunay ambot naagay apan niya nga di ko ganahan. Di ka ganahan magpakasal niya kay gamay lang iyang kinatawa mo pa. Hala. Ay bawla kay kakaw ba yun? Alangan na. Ang dili ko may bawo. Nga nakatilaw naman isa niya ako. Nakatilaw ko niya po na. Ay, nakauyab niyo eh. Kapiskot god. Tinood gaw? Lagi tayo. Mo gyud di na ko ganahan niya eh. Amo lang. Wagi ayaw ng uyab ni mo ay. Ako gaw no. Bayat man tuod ko. Pero kining ako ba? Kanda ko panis iya ha. Ano gud ikumparar ko guni. Mura na og pero anak-anak ng iya sa ako. Sayang anak gaw. Lagi. Mulupay-pay ng guni. Ako pa nang ko no. Mangita kag paagi yung mauyab nimo ang uyab ni DC nga si Jason. Ha? Ano di ko uy? Kita paagi uy. Ay dili ko gaw uy. Dili man sana sila uyab good. Uy mo ba? Hala na. Nanabi naman ko na si DC. Nakauyab na sa Jason. Lagi ahak ni. Dili di sila uyab. Dili uy. Uy, misulti na ba na si Jason nga nakugaw. Nga sa hilom, naigugma ko na siya ni mo. Unsa? Si Jason hikog man ako. Ugaw. Ug kung sa imong babae gaw, ug mauyab, no? Di ka gyud magmahay. Kaya katilang man gyud ko anang kan Jason ba? Di ko ka ko ay. Dako ka na kayo. Bunal day. Dako kayo. Unsa? Ala tinuod ka gaw ha? Daoy, Pindot katindot ka. kayo aning Jason ay. Unsa? Oo, ay, lagi Jason. Wa ko na ron din ang kuwan kanina sa ilang dapit. Ang uyab ni Gaubili, si Donald. Kung mamisita ko no kaniyo, ay, sugto dahin ka. Ugbagan niya ang iyang uyab. Na, Tinuod ka bayot? oh, Sugton ko ni Mili kung mamisita ko manguyab ko niya, ha? Bayot? hindi pa'y bayas siyo. Kaya no, ha? Ibog sa deka sa akong igagaw, ha? Oo, uy. Ibugay ko, dako kay ko gusto na niya. Uy. Sige, karong gabi, mamisita ko niya, ha? Pero, hoy. Ayaw niya, ayaw na ipabawa ni ang TC, ha? Nga, mamisita ka ni Gaumili, ha? Masuko na ba na siya? Kung doon nila ang babae nga, mudikit ni mo. Aw, hinoan? Ikaw kay, mudikit ka man niya, ay? Kaya ikaw may ang pumisitahan. Ikaw may mamisita. Bali-bali ba yun, Naunsam taon na sa DC, uy. Og si Mili, kung magkauyami, malipay gid ko. Kaya dako kay ko gusto niya. Yes! DC? Mao na, Jason. Pamang ka manguyab na ako, Quid. Ako talay budigan ni. I love you. Takay ka. Please.
No, tabi. Gani, daghanaan na to nga uyab kay nanabi man ko nga uyab na ta. Uy, pabuta nga ako inisita ni mo sa inyo, DC. Uy, ayaw din isdaan, uy. Matagi sa nag-respeto yung pagkababae, uy. Oo, man ko pa. Adi ayon niya akong gibuhat. Kay ako'y nag-atang yun yung ministan. Pero unsaon taman na nga mahal makita ka. Ug di ko makatugot ka mo kasalain. Mahal ta ka, Jason. Ay, niya natutugod sa bahay nila ni Gaumili. Di ba yun? Ano, mahadlok man kang mga makakita na to si DC. Hindi ko din sa bahay nila ni Mili. Ay, may larot man ay sayod. Ay, nalikay lang ko kang Gaumili. Pasino, kundrahan siya ni DC. Sige na, tara. Maud na to. Aron, maka-istorya pa mo di Gaumili. Natara, Jason. Salamat kay ha. Nga gisugod gyud ko nimo, Demili. Ang tinuod ako di ko gusto nimo pero maikog lang ko ni Donald nga imong uyab. Ang tinuod, ganahan masag ko ni mo, Jason. Ambot ba, uy, kalit man lang kung nakagusto ni mo. Uyab na tayo. Tugay na gigay ko naibog ni mo tayo. Salamat. Yes. Kalit man lang kang mangha ako mga puso, Naibaw ko nga ikaw rin din sa inyo ron. Ug si Noli Biot. Milakaw naman to. Tara sa kwarto na. Sana day. Hindi ko mag-expect na may tabo dito. Karapigin na yun. Buang tanan. Kanindot ni Muglawal. Oh my goodness. Wow. Ang imong ubos. Usa pa. Sumta na nagag-angkon na sumta na nagag-angkon. Lang kasakit na kung gibati dahil nahilabta ni Jason. Humans na itabo na mo. Gibuwagan ako nga kuyab. O si Daisy, suko kay siya na ako. Dahil gikatakda ng ang kasal ni Jason. Grabe gud ang iyang kasuko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tikong. Giningon, wa ko'y plano nga gubon ko ang atong pamilya. Mao kini ang nitabo sa kong kinabuhi. Dili gina ko may kalimtan. Nayawan mo! Ako'y, may ano sa Miss Mili ay, sige ba niya ikaw patsansing ako bayana. Dali, sakay, dali. Ako'y mo piniso sa kapakantiti ko nga. Kularga na ta. Dali ko ano, bata ko na. Ay, karga na ba? Kay si Ma'am Red Piti sa kabakante. Sige! Ay, lugay ng kubay. Ay, di na kumpleto. Ay, kaliut sa kay manaog ko. Hina. Salamat. Sige. Sa eskina, gyapon ka dahil ninja. O, Tikong, pero ipaliw ko dahil niya ako mga kinumbraha kay puy-puy kay akong kamot, uy. Paliw ko ka to sa bay. Muhatag lang ko ni mo additional nga suhol, ha? Okay. Okay. Nabutang ko na ang imong kinumpra sa lamisa. Sige, ato na ko ha. Kuhaasan Bye. ni akong suhol, Kani, Ninya. Uy, giupo mo na imong sayang. Kimingaw na kay Tikong. Kay wik nakapin nga. Wa mo uli akong banang nga narabaho sa Manila. Kay, uguta pa ni mong angay dahi. Kabugdo si mo ha. Swerte ka nga ikaw ako nagustuhan. Daghan kang lalaki nga. Nagsigig ibid-ibid na ako pero ikaw ang gusto ko nga mo-jurjoy na ako. Kay nakadungog ko og tabi nga dako ko na ng imo. Puslan man nga magbinuang ko, kanang dako ang pilion ko. Di ka na, Ninya. Muli ko. Nga nagutak, balibaran ko nimo. Tikong! Tikong, balik! Oy, Tikong! Bayot ka, bayot! Di ko tao na bayot. Uy, Nilia.
Pero di lang ko gusto nga makasa sa puso kong asawa taon. Mahal ko kayo si Linda taon. Mas may pang pauwi na ko eh. Tukar nung kana ko. Ay, uli ko. Jir-jiro na kong asawa. Oh, unsa? Si mama ni mo? Di ko yung sa kalaki ng bunguton? Oo. Unya, sakay din silag motor pa. Unya, ang bunguton, kita ko yung giyagan sa mamaglindas liog. Unsa? Kinsa magamunguton yung kuyog mo? Wan ka na, Kinsa? kadungog mangkog, isang pitsya ni mama og Brandom tingali itong. Brandom? Si Brando? Ang kanin niyang uyab? Mibalik ang atong nining atong napit? O gidaan niya sa mama ni mo? Upa. Itag nga ni ko niya kwarta para palit na ko bakaon kay masin dugay sila mauli. Tingalig tuadan ni Brando si mama ni mo sa kanin lang abutanan. Sige, deko na! Apasok siya! Ang akong single na motor. Tayo kong gamiton sa pagsakay o pagtungat sa babaw sa kanin lang abutanan. Hindi ko mahunong sa tungon inapayag ngayon ang abutanan. Kanya to sa uyab pa sila. Aron di na madungong anda sa motor na akong isakyan karon. Masakpad na gani ka kasaat tudo. Ikaw day, labi na mo, nagbudhi na ako. Ganda, dili ka lagi magmahay. Dili lang yun. Lamiyag yapon ni Maglinda eh. Bisan po na nino pero ako yapon naka-virgin na ni. Ako tulog si Mantina Brando. Magit ko makabalipad ni mo. Basta ko manatalang tikong kaysa imo. Matila. Mas lamay ko mutila. Wala sa mano. Dali ko. Ako ninikuan nga to. Dali ko ako niyo. Sige lang. Last na. Ay, sudayon, oy. Nasuot lang ikaw. Nasuot lang. Okay. Brando. Ay, Atasan! uy, asan, hoy! Dahil siya naman kagsod, ay, di magkamhead. Balaktoksad ba? Bay, kung ikaw na! Banak ko. Abutangan, ha? Ikaw di ay na, Dong. Kuha rin mo silang kinatao, ha? Kaya, hoy! Dong, pasilo ako. Nadara ko niya kay siya manggoy na kauna na ako. Good. Oh, nga, lami na kayo. Ay. May abot ang kagabay. Bay, ako'y nakauna niya, bay. Ako na. Maong di na sa malimot na ako, bay. Ha? Sis ni mo, Grinda. Kung kamay na iya in town. Uy. Wala naman na magkatunga sa ginako sa ako. Hugaw ka ng pagkamasawa. Hugaw ka yun! Hugaw ka! Dong, pasilo ako, Dong. Pasilo ang taon ko. Ay, kung sugo ang bugnaw ng kasukos kong anak niya ni mo, ha? O kalimta na lang ang pagbudhi ni mo niya. Kaya nasuito ko sa batasan ng tikong. Tinabang tambag! Pag-ibasulan na ako kung kibuhat pa. Asa na rin tikong pa. Sultihan talaga ginahangad hanggang babae na kagustuhan akong anak. Siya Remy, dili, milihay siya, kay dili siya gustong makasa sa inyo kaminyoon. Pankaroon nga ikaw mo'y nag-unag budhi niya. Kasiguro ko, nga iyag yung kangbiyan! Hindi ko masugot. Hindi ko masugot. Tikong, wag ko magdahong nga ikaw ang mahimo kong bisita karon. Nasakpan kasi na ako sa akto nga nagduag kayo nga ko sa uban sa kanining uyab. Oh? Busa mo bawas ko. Kana, maunay gusto ko nga mabati kay kanimo. Mabawas ka. Sa kwarto. Ato na rin siya mag-iwas. Nadayon tikong. Hindi mo dami. Sige, Kagubog pa niya sa kong asawa. Kimingaw na ko, anak. Sige, matapaw ako. Lipay ako. Kung alam maayo, tikong.
Bumbong siya. Maganda, di na ako ang tali. Hindi kayo. Refa. Allah, sampun ka Kunit ako. Alam niya ni kunit ako. Sige na, tikuan na lang imo. Sige na. Manuoy ka dong tikong ayaw biyae. Di na magbuhat. Ka nagputi na ko. Huwag na ko'y kugman mo. Inda. Huwag sige niya. Andam siyang makitaban ka na ko. Busa. Makitaban ko niya. Huwag ka na. Inda. Bis tungod na lang sa atong anak gamay pa. Please, di takuwag ko. Ikaw ang kapapiliyon. Kung mayon ka nga anak mo ang bata, andam ko mo supor sa bata. Kung mayon po ka nga anak kong bata, dadon ko siya sa akong pagbiya. Basta di na ko nimo. Makigbuhan na ko nimo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Kasi nimo, makigbuhan naman ko niya. Mihanyo na lang siya nga niya ang among anak. Sigot na lang po ko. Nagkabuhan din sa ko. May una, limbong sa among kaminyon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Vicky, ginaingon, dili gitay maayo nga mamili tag lalaki nga gwapo. Kay dunay panahon, gwapo nga atong napili, ayo. Kining nahitabo sung kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalin ko. Day, Vicky. Puloy ka taong na ko, day. Suktan ko, day. Mahal ta kay ka, day. Ang tinuod na dungkoy, mituo man ko nga naikugma ka na ko. Pero sabta sa taon ko, waman ko'y gusto ni mo bisan gamay. Pero kung makauyab lang kita, day, makatuon ka rin niya sa pagmahal na ko, day. Kay mabinutan ko. Huwag di na ko mulingi paglaing babae, day. Bisag malingi pa kag lain. Waman Tiking sad nangyay ko kay yun, madaoy. Kay bati man sad kag naong koy. Day, Vicky. Mao ka da, Vicky. Nakabati ko sa inyong panagsulti gabi eh. Ug ako'y daluoy ni Dungkoy diyang imong gihisgutan ang kabati sa iyang naong. Waman ko'y tuyo nga sa kayon gud siya, ma. Maingon man gud siya nga kung sugto na ko siya, di na ko na siya mulingi paglaing babay. Mang maingon ko nga, bisan pag mulingi siya, kay wampun siya babay madak, tungod kay bati siya na. Uy, buutan pa edas Dungkoy, ha? Ug para nako, Vicky, dili sa hitsura sa laki ang sukdanan sa pagpili, uy. Ang batasan. Mas nindot ni gid ng maayong batasan, unya gwapo pa gyud, ma. Basta kay gwapo gyud ang akong uyabon, ma. Gwapo. Mabagaw, ida no? Sita na mo laki ka ito nakaila na mo dito sa merkado. Itabi ako ninyong nagstorya mo ato. Katulagi siya ka. Kabantay mo sa gani ko nimo nga. Nagtanaw ka namang duha. Gwapo siya daw, no? Gwapo sad. Okay ra, gwapo sad. Pero ayaw lang itong siya sugta. Gaw kay aso hituha sa kon wa ba siya uyab kay kasigaran ra bang mga gwapo. Daghan kay uyab. Sulti man sinanding ako. Siya uyab ka. Basta sugton ko gid siya. Kung madayon di siya pamisita na ako gaw dito. Ay, salamat kay day nga. Gisugotayin ko nimo. Kana tungod kay sa una pa lang na akong pagkakita ni mo, Ding. Nakagusto na dayan ko ni mo. Ug nag-ampo ko nga matinuod yun ang imong giingon nga mamisita ka na ako. Ug salamat nga ni agit ka. Tungod kay love ta ka day. Kay cute kay ka. Cute ka nga pagkababae. Ganahan kong babae nga gamay. Gamay nga babae gyud ang akong gipangita day. Mao pa nanding. Kusad no, ganahan sad ko og lalaki nga dako. Unya, gwapo og taas. Kung nagkagusto ko nimo kay dako man kang tawo niya, gwapo og taas. Maupanak, nagplano ka na nga magminyo mo atong lalaki nga imong gisugot gabi eh. Naunsa bang kadinalian ba, anak? O pagay ka masuhito siyang batasan? Di ko gusto mawa pa siya nako, ma. Anong gun kayo kung maato pa siya sa lain?
Mao na siyang akong gipangitagon, ma. Gwapo niya, dako nga tao. Nahala. Husto ka na ba sa edad? Kasayo ba di mong nagpasiksi? Asa bang going, ha? Asa pa? Mag-date ni rin ni Nanding, ma. O, bahalag asa ko niya, dan, love man sa dako siya. Vicky. Kung dadon ko niya og motel, di jud ko mabalibad na lang maoy, kay love man sa dako siya. Oy, Vicky, ay paghinanggaw, oy. Pagsunod ang ubang mga babae di nga, wa pa kay gikasal, mitikay ang na. Unsa ka man in taon? Bala ka diya, maoy. Hoy! Ko, maoy. Awara gud ni ka way batasa di bataa. Vicky! Patuyan gusto imong gibati, day! Ay, pastilan gyud is Vicky. Abi kay gwapo ug dako mang tao, muhayang dayon. Ay, abot aning anakag, asa di maliwat. Ay! Salamat dahil Vicky nga misugot ka nga musod tag hotel. Og inaot nga dili ka ma-discourage suman sa mahitabo niya nato. Sa kadaghan sa lalaki nga nang guyab na ako, ting. Wag yun ako sila sukta. Pero ikaw, misugot na dayon ka. Tuwag kay kibati na kung higugmakit ko ninyo. Basta, wa ko'y angayang mahayan. Wa na, ting. Kilok ko na akong puso na. Kilok? Wow! Ka-cute ini mo nga, uy. Labi ka pa kay baba, oh. Kamang ko'y lalaking na kayon diha. Oh, baba? Wa pa nakasud. Nga ko ragyang tudlo ang isip. Kasi tudlo? Ang kanang asahay, ganyan man ko. Kana maligo ka? Bakit yung asahay sud? Baby, hagkan ka. Lami! Lami! Bakit ka? Ay, gihikap pag guna ni mo. Kaya naman, kumbingkin ang unang kupta ng iyo. Di ay hindi ko kumay ko niya Ay, putla na sa uyab sa una. Ako man siya nga, pala uyab kay ko. Poto nga, iyang julan day. Karon pa man daw yaboy nga naptol ng gato nga sa braso nga iyang naputol. Mama, ora man kong kumingking. Tas mga kong sodlo. Adili ko ni pala. Padayon na tuwang. Ay, di ko! Ay, sawa di! Alon dali! Ay, salamat taon day. Nagisugot lagi ko ni mo. Baby, salamat Sunto na lang taka, balag dili ka mayog hitsura. Total, tinuod man sa kang hikop, ma. O day, tinuod. Mahal ta kay ka. Ug doon na ako'y takang kwarta day nga. Natigom. Pwede na tayo mga pagkasalay mo, pagkasalta. Ay, asa pag... Sa mga udlawa rin, pagkasalta. Kasi yun sa uy, may sutaon anak ko. Basig ka na imong gitaguan ha ba? Sutaon sa anak ko na patakuan na. Karon kay gisugot naman ta ka sa data ugma. Ug anha ta katubagon, pakaslan ta kita o dili ugmang adlaw. Ni, kaya ni day. Ay, labta na sa una kong uyab, pero dumpol to mo to pa ayaw mararwa. Mo ba? Buon tayo. Buon ko. Dili. Sige. Aron, kita lagi sa aktor eh. Awin ko na bingka. Hala! Huwag ka masakit anak ko. Sa kabayo, tingin na yung idadakoy. Uy, kadpugutan na ning. Pag mo rin. Ako yan. Kalame. Lagi! Huwag yun ko magmahal nga si Dongkoy ng akong bana. Balag bati, basta ko perming happy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Andy, Engon. Igo raman ang tako nga mitaba aron magkauyab mo. Ako sa mga pagkaunsa nga tamahino na disgrasya sa usag-usa. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Mao ba? Bay dado? Namisita kang idna gabi eh. Unya wa kang sugta. Lagi bay.
Ay, tabi yan, ay. Hindi ko na ako ang lalaki nga nagustuhan. Agoy. Oh, kinsa mo ko na yung nagustuhan, day. On sa Diyos ko, tinako. Pero okay na. Igo rin siya mingon ako nga. Usa ko na sa akong amigo. May nakuha niya. O ba? Sa magkang amiguhan mo yung nagustuhan, no? Ikaw, be, kinsa man, be. Kung ko'y lang amigo, masukur ka na ko. Ikaw naman, be. Ha? Sige, kayo nagustuhan niya, bay. Oy, Diba? nakasiguro ko nga dili ako. Kakalanda. Pinasad. Pero wa man sa magpakita na ako mga nga nakagusto siya nako. Ug usa pasad, nasayod siya nga ulab mi siyang amiga. Busa dili ako ang buot nga ipasabot bay dado eh. Dili ako. Musta yung relasyon nun ni Andy, Day Carla? Okay ra gid kaayo day. Happy ning duha sa mong relasyon. Ako naman gani siyang hagdon nga magpakasal naming duha. Uy, ayaw, uy! Hala no, di baya jud kag kumedyahan ng pong kasal kay wa kay kagawasan ana kung makakita ka paglain. Dili day. Hugot nang akong hukom nga magpakasal na lang ko ni Andy. Gusto naman sa kusidad ko. Angay na nga ako anang kinabuhi niyo. Aba? Oh, sige, ikaw, Kurt. Ayaw ka balaka. Unsa ko sa mo sponsor din yung kasal. Huwag ka tang amiga. Sa tabangan ta ka. Uy, dadu kuwan malantan nimo diha. At ka malandag alis agianan. Gilihan, di ka, pero sugton ko ni mo. Ni? Sugton na taon ko, day. Salig, day. Tapos sa sugton ko niyo. Taniti ka. Ay, kung nakagusto pa lang ko nimo dadu, no, gisuan na ka. Pero unsa di man jud ka madawat. Uy, di pwede. Kung nang pa lang untang Unsa? amigo, nguyab na ko, aw ako gyud tagisugot tayon. Forbida sa amiguhan ako. Buti mo pasabot, ha? Basta, imo Si siya. Mayandi, buti mo pasabot, ha? Ha? Ay basta mahibaw ra unya kadado kaysa di pa siya makasal sa iyang uyab. Paninguhaon ako nga maako siya. Dunay mahitabo namo sa dili pa siya maminyo. Itugyan ko niyang akong kaputli. Balik-balik. Tay, idla! Mao ba dong? Tabangan ni Mustado nga magkauyab sila si Dayatna, ha? O day. Kay naluoy kay ko sa kong amigo eh. Sige lang siya kaguol. Ang suwayan lang nako pagkiksulti si Idna. Para na ko ay dili na siya angay nga magmahay kung si Baydado gyud ang iyang mauyab uy kay buutan gis Baydado. Dunay nindot nga trabaho ug matuod nga nahigugma niya. Sige. Kitang duhang matabang dong. Miga man pud ming Edna. Ako siyang ingnon nga sugton si Dado. Basta maunan tuhang. Magpakasal na pud niya ta. Oday, wa ko'y laing babae nga dadun sa altas kaminyoon. Gawas nimo. Ikaw lang day Carla. Unsa? Mao ka na, Andi. Ayaw pagtabang ni Dado nga magkauyab sila si Edna. Pasagin na sila. Kung magkauyab na sila, o dili. Ay pagtabang. Pa, naluoy magug ko ni Baydado, good. Nakadungro ba kong tabi nga kanas Edna? Ha? Dako o gusto ni mo. O, basid buduol ka ni Edna, ha? Nangita ni siya pagi nga imo siyang majirjiran. Oh, pa. Mauna, kuyaw noon og si Edna imong madayon. Di na tinood ang tabi Bantay niya. nga nadumog pa oy. Nga nakagusto si Idna nako. Kay bisan gamay wa gyud na magpakitag lihok si Idna nga nakagusto siya nako. Wa gyud pa. Day Carla. Day. Sugta na lang si Dado. Good. Butan man na siya. O tinuod nga nahigugman nimo. Kung wa pa kay gusto niya, Day, katon naman gud ka anak paghigugman ni sumabot ng mga adlaw. Uy, kung uyab na mo. O ba day? Mura og musugot na gyud si Idna ni Dado. Oy, dong. Ikaw na sa dunya ang duol niya, ha? Paapig istorya. Bueno, karong sunod adlaw day. Di man ko overtime sa akong trabaho. Muadto ko sa ila. Mamisita ko niya para sa suod kong higala. Magkauyab gani na silang duha. O kita gyud makaingon. Og pasalamat gyud nagdako na to sa Dado. Oo, uy. Tabangan ginako siya. Tabangan ko ang akong suod amigo nga si Baydado. Si Andy sa ato kagabi, Ima. Mamisita sa nako para sa amigo nga magkauyab ni. Oo, mao man na yung sulti na ako dito sa Kado, dihang nagkita mi. Sige ma, magpaabot ko nga mo anhi si Andy. Pastilan, ni mo Edna.
Maghasol pa manggit ka og tao aron sugto ni mos dado. Sugta na lang gud na diretso. Oh, lagi ma. Sugto na ko siya. Basta mo ani si Andy sa ato karong gabi Nya wa karong gabi ha. Moadto ko sa probinsya. Muduaw ko sa imong maguwang. Gimingaw na ko sa akong mga apo Og ikaw Carla, pagminyo na aron makakita na sa kong apo diha nimo. Unsa day? Sugton mo si Baydado kung sugot ko sa gusto mo may tabo karong gabi na? Andy ang tinuod. Ikaw ang gipitik sa kong kasing-kasing. Ikaw ang akong gihigop mo. Day na! Unsa imong gibutoy? Naon sa maka? Magkubo magkudesap sa ako katubangan. Day, tupian yung lawas, Huwag ang doon utog kayo. Huwag lalaki na nakahilambot ini akong lawas. O ikaw akong tugyanan ini sa kong kaputli. Andy, masasi. Tugyanan sa kong kaputli. Sali pa mo maminyumin. Andy. Human sa nitabo na mo ni Edna, gibati ko gugma ni. Mao nga sa pagkakaroon, anak ko magunahuna nga makalmi sa akong uyab. Kay maluoy man kong ina. Kay mibati na sa kong gugma niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Warren, ginaingon. Kung mga sawa kuno ka, pilian ang babae nga si Lusa. Kay mo na dako og gugma. O kining natabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko may kalimtan. Hi. Miss, ako si Warren. Ikaw? Uy, yoy, stricta. Para gusto lang ko magkigila-ila niya. Gusto na ba kong beauty na? Hi. Friend. Oh! Tiyaw lagi Soroy man. Pre, long time no see Lagi. But now see now. Now see. Karaan. Karaan bitaw. Bay. Bay, kailan ka nang bayana, bay? Okay lang kayo. Isa yangan. Hi, Mabel. Ganun na kailan ka sa kungan? Magka nagpailan ako ganina. Nag-research ko. Nag-google ko. Bitaw, nangutahan ko sa imong igagaw nga akong friend ba si Efren. Mabel, sa pagbiya, please lang. Di naman bati ang akong intention ni mo, God. Gusto lang ko bang magka-amiga ta ba? Nga naman, huwag kay amiga? Naman, pero ganahan kong magka-amiga. Magka-amiga to ha. Basta gwapa, kay kong ganahan. Ayaw ko bugal-bugal Pahawas mo ang tabangan, be. Dili mo ni bugal-bugal ang ako, Ago. Tinoda kong gisulti. Gigwapahan ko nimo. Honest. Sam ko May mong pagkaigo sa pana ni Cupidon sa akong kasing-kasing na. Ay, hapit na magong Valentine's Day. Magita ko paagi din magkasulti ni Mabe sa akong pati niya. Na love at first sight ko. Sa paber niya. Uy, salamat kayo ni Bay friend. Magkadayon gay mi ni Bilway. Ikaw ang imo na kong best man sa kasal. With the best man. Sige, okay ko. Ay, kadiyot. Ako yung dial, Bay. Hindi? Try na to. Tama, ano yung number, Okay. Bagting. Di bagting. Kini. Sige, tanaw, tubagon mo ka na. Di na matubag ni Benro makita sa cellphone. Tanaw na to. Mo ba? Nya, sa naman. Tubag ka? Ay, gi-off man. Natin rin na matubag. Basta number na makita. Inana na ka hard to get. Ako gagaway rin. Bisag unsa pa siya ka hard to get, bay. Makuha na yun ako ning sa di madugay, bay. Makuha na ko siya. Mangita akong pagi. Laing pagi, bay. Nga magkauyab ning duha ni Mabel. Mao na to ha. Ang ato sabot. Bay King. Imong ilugo ng bag ni Mabel. Nya, mutagan ka. Paingon ako. Nya, sumbagod ka. Matumba ka. O akong iuli ni Mabel ang iyang bag. Okay? Sige, may Warren. Okay. Duulo na ako siya. Sige, doon na. Tuwa na si Bay King. Tuwa na. Giduulan niya si Mabel.
Ambe ni mong bag! Ambe! Ambe! Iyo! Ambe ni uy! Buhiin akong bag! Husga mo! Buang ka! Hindi mo masayansayan paglabning akong bag! Police! Police! Sir! Juk ka mo itong pangagugay sa iyang bagod! Chok-chok! Kung nga, kasalaman kong baywarin! Turo siyo! Sorry di kayo, Mabila. Nag-iibog ng dugo sa anak kong buhaton ba? Kasulti ko niyo nga, I'm in love with you. Ha? Alam ko ninyong mga lalaki. Lahi ko sa ubang lalaki, Mabila. Lahi ko, promise. Wala ko'y panahon naman relasyon, uy. Kay bisag unsaon ka mga lalaki, manglawahan yun mo. Depressed mga tao na pagkaw tayo. Dahil kaniadto siya yung liye ko sa mauming isla kanya siya ng malaki. Mabog ko. Uri bro, hindi mo siya magaw, malahi ka. Unsaan mo na ba? Ha? Buwak? Chocolates? Di na ko madapaan sa ilang Warren. Panaginay kay papa. Sige, wala kong mamugos niyo. Diya, na. Warren, wait! Pagbiya! Wait! Ang inyong pagkababayag ang babayang hard to get. Ako naging mag-get. Ayos mo eh. Isa pa kiss-kiss, di ba? Bukas ako tumatanggal. Sugod na. Maayo lang nag-use mero. May kinanawag kawaran. Uli, Padong nabitaw ko sa ato, Aday? ambing imo cellphone. Ay! Oh, Kinsa ni si Karen? Ha? kuwan, kining... Kinsa ni? Daghan mo mga text diri, oh? Ha? Oy, kinsa yung magitawagan, ha? Patay ko rin eh. Hello, War. Nawag ka. Nakuwangan ka. Asa man kayon? Akong paanhaon ni mong akong bana nga nakuwangan. Say, wapas ka naman, Mabel. Paso na ko siya. Kaya may nagsulti na ko, nakakita nila ang iyang babaeng pinod og motel. Siya? Ni ako nung suliin ng kwartuha. Warren! Warren! Gawas diha! Gawasan ang imong kabit! Warren! Warren! Mabel, ayos ka na rin hindi. Kung dili gani mo manggawas diha, maghubo ko sa kusinina o magpaso-paso ko sa dan! Day. Una! Ay. Dos! Wait. Dili gani mo manggawas diha. Sige, maghubo ko! Warren! Pas mo na yun! Pas na ako ni Muki! Walis din may mawa! Nag-iwan down ni niyo eh! Ikaw ka manggawas! Pwes, magpaso-paso ko sa dan! Warren! Warren! Supaso na yung asawa! Ay, nakita yung sampo ni Magdaon! Ay, Hay! Kita ka na eh! Uy! Ikaw ba yan ini? Ay, nalas mo ako supaso dan! Amen! Islayin ka rin mapanuhutong ka na! Ay, gani kay nadarab ang mga asawa? Uwaw po ko eh! Kaya mo na nagpasusdaan nga nagbuot! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Janet, ginaingon ang love ni mo siya, ayag buhiog, ayag tuguti nga maa siya sa lain, kay magpasol ka, muhilak ka pa. Nahita po sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong. May kalimtan. Nagunsa mo! Tago-tago! Apil ka, Janet? Apil ka na mo! Magtago-tago ta! Agi, apil ko! Yay! Ikay, hago ha, Juna? Ako! Kalain! Nga naman! Ki, bag ko man kang apil. Ay, hago! Okay, sige! Panago na mo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Dali, Janet. Ani tati manago. Dali. Kakaw sa tinhi, uy. Balin lang tayo dito na. Ana? Gi, tanang. Bantay mo ha, kay mangita na ko ha. Agugid mo ha. Uy, nisuksok man ka di sa kong ilok, uy. Handok mo kung makitaan, nabi. Unya, wa ka mahugi sa kong ilok.
Wala man. Sugaw eh. Eh, pagsuksok sa kong ilo ko eh, Janet. Dali. Uy! Bang! Janet! O gandun! Hawa! Kita noon ta. Na, kita may una na kita noon. Ay, nagod. Ala, kasuko na ako dun ko. Pagkaugaw ba yan inyong mga anak ka mo diin man taon mo, ha? Porbiday. Nagduwa mi, Papa. Dua! Ligo mo dito! Nga na ta! Una ko kaligo, Janet, ah. Dungan lang ta, John. Pagdugan mo kaligo, madali mga na mo! Papa. John, sabunikot palihog akong likod. Bi. Human na kong sabon ni mo. Sabon ni po akong likod ha, Janet. Okay. Oh, human na. Ako na sa sabon ni Bi. Okay. John na, mangod naman ta kag-edad. Nganon dako mang... Ambot lang. Ay, lagi akong imuha kay dako. Ngano ka, no? Nadaay. Okay, bawi. Human na kag sabon sa akong likod, Janet. Manao. Daplin sabi kay mamu po na ko. Aron mahuman ko po na ni mo. Mukhang dako. Ang ako, murarag na pilit sa ako ang panit. Di mo, oy. Ano kang ako imong pangutan uno, Janet? Janet, mo na ko na mag-ato sa eskwelahan, ha? Wata lang ko kadali, John. Hala, malate na ko. Langayan, di ka mulihok, good. Una na lang ko ni mo, kinagwatan ako sa Dondon. Uyap naman ni Dondon, John, ha? Secret. Sige, ato na ko, bye. Uyap na kasi lang, John, na og Dondon. Ikaw may akong ganahan nga umayaban. Di mo si Chuna nga imong manghod, Janet. We, ako pa makak doon. Isag uyap na gina sila sa akong mangkod. Dili, uy. Promise. Ikaw akong ganahan akong panguyaban. Ate. Lagi. Di man nung kamutuo na ako eh. Aon sa man, uyaban ta, ha? Isugot ako nimo. Unsa? Ay, daan pagid ko nga ni Ara ka dinhi, Dondon. Exulti si Chuna nga uyan matagduha, ha? Unsa? Dondon. Unsa imong gihungkong ni Janet? Wa man. Tara. Doon nga natagkaon ninyo sa kantin. Dali na. John. Sige, dali niya. Ingon, uyap na ko numi. Ninya ang kamot sa kong manghot na si Janet ang nagikuditan. Kulain. Happy birthday, John! Thank you, Janet. May bisita ba ako rin? Kisa man? Dondon. Uyab naming duha. Unsa? O ba ni unya mini Dondon sa akong kwarto, ha? Ato tan tuloy sa akong kwarto mga uwin. Nganong sa imong kwarto man? Sa sala di ay? Sa sala, cute. Aron makasabaan kong papa kung maglaving-laving min Dondon. Unsa? Ito na. Gusto na, Chuna. Sige, magkakis akong lips. Janet, Sakti lang na siya. Yaon na to kay aron mangita po siya iyang uyab. I love you, Tonton. Oo, saan yung inuman mo sa kabutilyang bero? Aron, makauli na ko. Sige na. Don, husto na. Hubog na nang ako ang manghot. Di ko. Akong hubgo ni mo mangot. Aron, makaikayon. Okay. Don. Sige na, Jun. Sige na, hubdan mo ko sa kabutilyang bero. Okay. Ina, ha? Janet. Gikumot ni Dondon ang ako. Pasal ko, Janet. Basig makamata siya. Pataas yung kipuha na ako. Wala siya kamatubog na siya. Kanahan ka sa kipuha ta. Kanahan ko. Mamatang. Ilok na. Ang imong kamot sa ako. Don. Hindi kay ma. Usa, ipuyo ka. Ipuyo ka.
ko may pasok dyan, ha? Kani, oh. Sakit. Okay na, sige. Lamig na ka dito. Unsa orasan ni uli gabi si Dondon Janet? Ampot! Wala ko may pahaw. Basta kay diyang natog na ka, migawas naman po ko sa imong kwarto. Sorry, Jonah. Nakuha ko ni Dondon gabi eh. Jonah, di ba risagpan tong dyan? Di lagi. Ako man yung kwarto. Siya malukso din eh. Ayaw. I love you. Agad kay baby. Buhay. Ang ina to kay masakpan tas yung pa. Ako nang giyo ko. Goy. Ipasuot lang nila ko. Yupo. Lagi to. Ay! Sila nagbalik ang planet! Nakitaan min dyan. Hello, Janay. Hi, Fermin. Din mo si Jonah ganiha. Kitan ka mga nakuyog. Dog, iubanan ako ng imong sister, no? Sa napacheck up. Kay? Sige, magsuka. Basta ay siya. Unsa? Mabdosang akong manghod. Oh, no! O, gingan siya. Si Dondon ko ni amahan. Mabdosang akong manghod, Dondon. Pagpili. Oh. Kinsa na mong duha? Ako o si Jonah? Ikaw, Janet. Kaya ko masagot. Kung si Janet ang imong pilion Dondon, mahikog ko. Apil ang bata nga ni akong gimabdos. Jonah, ayaw! Ayaw ata! Ako na buhaton! Dondon pakasling akong manghod kay mabdos na siya. Ikaw, Janet. Ayaw! Sige! Buang ka! Lumpong ng harap ko anak! Hinduta ni mo siya! Ang buang! Ayaw! Nagkasakit si Dondon ag si Jonah. Tang ako, naghilak sa suok. Kaya naman ko na ako si Dondon. Siya pa kinang Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marvin. Ginaingon, ang abana, ayaw mo sige reklamo nga inyong asawa nga yaw-yawan kayo. Kaysa sugod pa lang, kay baw na mo nga dili siya amang. Ning netabo sa akong kinabuhi nga di na kumay mong mahikalimtan. Pila nagkakabuhan nga wala mo yatag-hatag sa abang ha? Ni akong bay? Mau bang layas na mo din? Marvin, At kasi ako negosyo ni Media! Mangita na po taglaing kabayaan. Oh, gipalayas ang tas tagias bay? Di manglayas ta? Mga baganggaw! Ay. Layas! May mga abang! Ay. Sapaasan ito guwangaw eh. Okay ra mo din Okay ra minoy. Kaya yung kwarto ha, alang rejud ni sa makiayon. Amo ning abangan oy. Nala, sige. Arlen! Jo! Muabang sa kwarto. Pelimpiyoy ni Ugma, ha? Ocho! Oh, kasexy niya. Nindot kay panampot ay. Di lang maayo gitsura. Kada gabi rin duty sa mga asawa? Oh, kuan. Chief guard siya. Si Joy sa usa ka jewelry store. Nya, ikaw, unsa man ka? Doon na kay trabaho, Arlene? Ha? Buwa taon. Uy. Ako rin gipabantay ni Tiyo sa mga kwarto nga gipaabangan. May mo muabang ko ni Molin. Unsa? Ako imong abangan? Nayabag man ka, uy. Kung muabang ka nako, dako kag abangan. Mo ba? Bahala nagdako, uy. Dako basta maako ka. Oh, may sudan lagi kita, Marvin. O bitaw. Gipahatdan tas tagiyay ning kwarto nga atong giabangan kay birthday man kuno sa iyang pagumangkon. Oh, kinsa man? Si Arlene good. Lami gid si Arlene. Ang sa'yo magisulti? Ha? Kinsa lami? Kuan. Matod ko ba lami magluto si Arlene? Bantay ka na ko, ha? Naabay ako yung service pistol. Basi pabuthon ko nis inyong mga agtang. Mo-duty na ko, Marvin. Sige, Joy.
Basig mag-duty pod ka ha. Ha? Asa mo ko, duty? Ni Arlene. Grabe ha! Grabe ha bitaw. Ilisan ta niya. Ilisan ta ka nga. Kapatig na nga itong Arlene. Batik bitaw. Unya be, gwapa man iyang taler. Saba niya, Joy. Karawa lang. Sige, lakaw lang eh. Basig malita ka. Gusto kag sabaw, Arlene? Unta, Marbs? Magluto ko. Sure ka? Kanang sabaw nga, tinaw. Manay akong gusto, Vin. Sabaw nga tinaw. Maglinan ko. Daoy. Di maglinan, Arlene? Ganahan man, pero kanang ako imong latan. Nakasabot na ko. Kasabot na yun kasi kay Palikero mangkagpon. Lucky Rudy ba ya? Bitaw, joke na tong ako, Marbs, ha? Pero ako, wa man ko mag-joke. Paigo, punti ka sa akong sabaw, Arlene. Nasaman? Ikaw, ano saan, ha? Nahan ko, now na. Now na? Sige na. Giduaw talang kanini pa, kay gikan ko sa duty. Okay na ako. May tambal pa ka pa? Napa man? Ayaw sige skip-skip sa pagtumas tambal ha. Maintenance na ba yun ni mo? Ayaw lagi. Nung isa mong gawin. Ano ka? Kalit mo kung gikulpaan pa. Unsa? Kalit kang gikulbaan, papauli na lang. Doon lang yung balik din yung dadas Marvin kay lutuan tamong manok Bisaya. Kalami good anak pa. Sige pa, konsultihan si Marvin anak. Sige pa, di na lang ko magdugay ato na ko. Ay, amping din niya. Salamat, Choy. Amping pong mo Marvin, ha? Sige pa, salamat. Ay, magabala pa lang ko. Dali ko nga maulit. Arlene! Niyara si Joy! Wala! Aray! Sibat na din! Sibat na! Atos luyo agi! Pagdali! Dali! Sige. Asbenta ka. Kung di mo sa... Pagdali na! Dali na dito! Taka! Ako kabantay sa oras na. Si Joy! Haya-haya sa kumbana Bilang bakad man dihang naglingko sofa. May lingaw, Joy. Ganina rapog kong nagpaabot ni mo. Oo, nako, nakaluto na ka. Hala! Hala! Wa pa ko kalungag ug kanon. Man! Nagpaday lang ka diha niya, wa ka maglungag. Unsa naman yung taong ka, Marvin? Uy, pag ikas trabaho, ako pa magluto di ay. Yaw-yaw magluto na ko. Sige na! Pwede ka din eh. Nagkuan. Ha? Nagkuan? Kining kuan ba? Nasuko ang asawa ni Marvin. Away sila. Pantay ka lang ginako. Ay, babay. Kita ka diri. Papaday, pusilon tagi mo duha ha. Pusilon tagi mo duha. Guilty ko da. Kin-service pistol ako. Ako ka hatod sila, no? Pero tayo pa, kung ako hatdan. Walay. Ulo, ay, lain na sabot ni Joy. Hindi nila akong maghatod din yung sudan silang Marvin. Ay, mapilaan niya ako. Salamat yung inyong abang, Joy. Hindi mo pa mangyong gihatod. Si Arlene na lang unta to na ako pa doon dito sa inyo. Ay, ako na lang gihatod, Noy. Sige, salamat ini, ha? Nas Arlene, Noy? Naman, Joy. Kung man may tuyo ka niya, ha? Unta, Noy. Kaya dito, ha? Arlene! Joy, ni alagi ka. Ni ako, Arlene. Gihatod ko ning imong tsinelas. Ay, hala. Ganong naman mo ang iyang chinilas, Joy? Bilin milis amo anoy. Unsa? Dawata, Arlene, sa sunod, ayaw na patakag bilin bisan unsas imong mga gamit, ha? Sige, duty na ko. Ay, Arlene? Ganong nabilin mo na imong chinilas sa ilang, Joy? Marvin? Nahibilin lang. Ganun paspas lang kahit kumikiyod na ako. Hinihina. Bita mo, Butch. Bita. Paspasan ko rin. Isa din ay. Himat ang feeling ng lami. Kit man o, dali-dali ang paspas. Ako, nagsali. Kapit ano. Bita na. Ay. Si Joy. Kamusta din eh? Pagdali. Nata? Ay, puhuda. Basta din, dali na. Sige na. Bayaan, sige tagdali. Uy, dali to. Sipat na sad ko ay ni. Nahala. Skambuang nga. Ano ka, oy? Joy. Singot ko di mo. Singot ka. Nag-exercise ko. Nag-zumba ko.
Si Zumba. Zumba? Oh, Zumba. Awa, be. Gay. Soy. Ah. Ha. Kakisa ni Marvin? Hala. Kakisa ni! Panting Arlene, hibilin. Kung kinsa ni... Imo! Sulti kag... Ako! Ug mao to mga listeners ato ang Palamay Drama Compilation Part 151. O sa mga kausap mga listeners, pasalamat jud ko sa inyong tanan. Na amo permi gasporta o pasensya jud. Wala jud ta naka-upload itong miaging adlaw. Kaya natay mga gipangbati no sa atong di makalikayan. Ato diyang i-shout out ang gakumin sa tuwa. Shout out na to si Tufir Valdez, si Lorito Gakampang. Shout out. Shout out po na ako si Ma'am Dilsam 99 diya sa Hong Kong. Advance Merry Christmas, Ma'am. Si Oscar Abedog, shout out mo dia Oscar Abedog. Si Annie Villa, shout out. Si Mirna Urban. Si Luel Balandra, shout out mo dia Luel Balandra. Si Edwin Pancho, shout out po na ako si Solito Salva. Si Catherine Solip, Gina Carmen. O shout out po na ako si James Panula. Advance Merry Christmas dia James. Si Romy Boy, shout out po na ako si Lina Buna, Jenny Beatty, Cindy Abdas, si Edgar Palma, Susit Palmiros, si Nina Castro, shout out mo dia. Ug mao to mga listeners, tanan ga comment sa to atong gi-shout out. Ug salamat jud kayo sa inyong mga listeners nga naadun mo pirmi ga paminaw o gasunod sa atong mga drama. O tang-atangin na po sunod atong upload. Usbo na po mga listeners, dagan jud salamat sa inyong tanan.